Okay, Mateo 18 ngadtod sa 19. Aton tanawon ang ilang iya punto dinhi nga mahimo ba nga santos ang tao kay ingon nila unsay itugot dinhi sa yuta tugot dito sa langit. Ang Mateo 18 igsuon kining 18 nga imong giingon sa bersikulo 19 wa ni magisgot og unsay paagi nga masantos, wa magisgot og kinsa ang santos, wa sad magisgot nga gitawag nato usa ra ba ka tawo ang nasantos unya uban dili santos, no? Ang gisgutan sa Mateo kapitulo 18 mga pinangga, mahitungod kini sa makasala sulod sa simbahan. Okay? Kung imong sibugan sa pagbasa sa bersikulo 15, wa magisgot og kinsay santos dere. Ang gisgutan diri kinsa ang makasala og unsay buhaton sa iglesia sa usa ka tawo nga makasala dinhi sa bersikulo 15 ningon. Kung ang imong igsuon makasala, batok kanimo, adtua siya og tali kanimo og kaniya lamang in private, no? Say magod nga ang sala sa tao ditsuhon dayon, no? Wala nato magitawag nato imbestigar. Sukwahi sa uban nga mga offshoot kay human naman nag-iimbestigar. Human na nagitagaan og hukom, unya nanay circular gipadala. So kung maghisgot man ta dis Facebook, wala ta ingon nga gi-judge nato siya kay gi-judge na nadaan sa church. Ang church na nay hukom daan. Unya igo lang ta mo hatag ng information. Pero kani sa Mateo 18:15 nagisgot pa ni og unsay buhaton sa taong nakasala. 15 nagyon. Kung ang imo igsuon makasala bato kanimo adtua siya og tali kanimo og kaniya lamang. Padaygi siya sa iyang sayop. Kung maminaw siya kanimo nan makabig mo siya. In private. Istoryahon nimo siya. Kung sa iyang sala, no? Ayaw sana with facts, dili nang sa akong nadunggan, brother, sa gisulti ka nako, brother, unya katong nagsulti sa imo, dili willing nga mo testify. Makadaghan kami nga mga pastor, mga pinangga, sumbunganan yun mismo mga bakak. Usay, sumbunganan sa tinuod, pero ang tinuod nga nagsumbong, dili sad mo barog. Unsa may mahimo sa pastor kung inyong istoryahan sa tinuod ug dili mo barog. Kay diha man gud sa church board igsuon, ang mahitabo mo gud sa church board, dili pwede nga wala diha ang saksi. Sumpayan tas magbasa nagyon. Apan kung dili man siya maminaw kanimo, pagdala og duha ka tawo uban kanimo aron pinaagi sa pagpamatuod sa duha o tulo ka mga saksi, magbaligo na matag usa. Usay, tempting kes mga kaigsunan nga sumbong ang pastor, ilang una ang pastor maunay saksi, ang pastor pagid maunay chairman, ang pastor pagid mo imuhukom, dili na magsilbi igsoon. Ang pastor is chairman lang siya sa gitawag nato og church board. Unya ang mga membro sa church board maminaw sa gibog aton sa mao nga sumbong og ang decision dili gikan sa pastor kundi gikan sa church board. Mamita ka na usay magisgutas sa mga hulusayanon diri sa Facebook o unsa ba. Say for example sa kapa mingon nga gi-judge, wala man mo gi-judge, naanalay gitawag natong hukom ang church board, dili ang tao mo'y naghukom, dili si Pastor Bacalaris naghukom, kundi ang church board. Kung nahulog na siya national issue, ang atong mga kadagkuan na ang muhandol niya na. Now, dinis 17. Kung baga dumili man gayud siya sa pagpaminaw, isumbong siya sa iglesia. So, dili siya moangkon sa iyang sala in private, di pagit siya moangkon sa iyang sala, bisag gidalaan nagtulo ka mga saksi, ingon dayon din ni dala sa church board, dala sa church, dala sa iglesia. So magwa ni magisgot og kinsay mga santos diri ha. Wa na magisgot dinhi kung unsay paagi nga masantos sumala sa imong gipangutana. Og ningo de, og kung dili gihapon siya maminaw bisan sa iglesia, nan isipa siya nga usa hintel. Na kung dili maminaw magpagahi, kay daghan man kay gapagahi igsuon, no? Usahay gaabusar tungod kay familiarity lagi nga bisag sila pay saypan, sila pay masuko, sila pay manginsulto, sila pay magbugal-bugal nimo, gusto nila kontrolon kanila. Dili na magsilbi. Once nga nanay decision ang church, dili pwede ang pastor magpakontrol. Nasa iban mga pinangga nga wala na unta sa buhat, nagundang na, mag-apil-apil pa sa mga problema sa sulod sa simbahan. So magkakumplikto, magbangga ang isig ka pastor. So dapat maminaw sa church. Sunod, 18. Sa pagkatinuod, magayong ako kaninyo, nga bisan unsay inyong pagabugkuson dinhi sa yuta, didto sa langit pagailhon nga binugkos, o bisan unsay inyong pagaluagan dinhi sa yuta, didto sa langit pagailhon nga linuagan. Wa maghisgot og
gibutuhan aron mahimong santos. Wala na sa Biblia igsuon nga ang konsilyo bagha o committee bagha mag-decide nga kinsay tao nga himuong santos. Inyo ba na nakita sa dako nga simbahan nga desisyon na nilang himuong santos? Kinsa man mo desisyon? Unya ang nagdesisyon makasasala gihapon. Puro mga pinasaylo sa sala. Ang nagdesisyon pinasaylo sa sala. Ang gihimong santos pinasaylo sa sala. So dili ibot pasabot kay puro natad gipang masaylo sa sala igsuon nanay nakalabaw sa atoa. Pero usahay ang tao maghimo og mga pamaagi nga siya mas labaw nako. Nga pareha man ta nakadawat sa grasya. Pareha man ta pinasaylo. Nganong na pa may balaan kay sa imo ha? Wala na sa theology sa Bible, wala na sa Seventh-day Adventist, kung mo nga ikaw o sa elder, ikaw mas balaan ka kaysa iya ha. Wala na sa Biblia, nga kung mo nga ikaw nag-vegetarian ka, mas balaan ka sa wala nag-vegetarian. Wala na sa Biblia igsuon, balik na sa Biblia. Na wala din ang gisgutan din sa pagkasantos. Now, although ang Biblia nag-address sa mga magtotoo nga mga santos, sa ato pa, ang tanan nga believer igsuon, gi-address sa Biblia nga santos or balaan. Atong tanawon, Galacia Kapitulo 1, sa iyang versikulo 1, nagingon. Si Pablo Apostol, kinsang pagka-apostol, dili gikan sa mga tao, pinaagig tao, kundili pinaagig kang Hesukristo o sa Dios nga Amahan, nga nabanhaw kaniya gikan sa patay. Unya, kung imong simpayan dinhi, nagingon dinhi, nga gi-address niya, mahitungod sa tanan balaan din sa iglesia. So, imo makita nga ang tanan nga mga nagdawat kang Kristo, gitawag siya og balaan. Gani, gihulagway pag yun din sa Biblia, kung unsay kinaiya sa usa ka tao or unsay bataras o batasan o mga practices sa tao nga gitawag og balaan. Nasa pinadayag, Kapitulo 14, sa iyang versikulo 12, atong tanawon ang 14:12. Aron ato makitaan o mahibaw-an kung unsa ang kinaiya or taras or practices. 14:12. Ania dinhi ang agda alang sa pagkamainuntuson sa mga balaan sa nagbantay sa sugo sa Dios. So imo makita nga ang tanan nga nagbantay sa sugo sa Dios gi-address sa pagkabalaan. Meaning to say, ang tanan believer gitawag og balaan or santos. Dili na ingon nga ang santos igsoon ideklaran mitingan pa unya pangutan-on pa gyud kini nga tawo nakahimo ba ni og tulo ka mga milagro. Kung wala makahimog tulo ka mga milagro, dili pwede mo mupasar sa pagkasantos. Mao man ang gihimos dagko nga simbahan. Unya kinahanglan mo himo pa gyud kag mga heroic act nga na nahimo kang hero ay ka gitawag og deklara sa simbahan nga santos. Dili wala na sa Biblia igsoon. Basahi ko sa Biblia. Nga di nag-meeting sila aron si Pedro himuong santos. So unsay but pasabot ang uban dili santos? Pili-pilion lang ang santos. Pagkaluoy niya itong mga taong wala mailhan. So unsay mahitabo? Ang kaluwasan ba palakasay system gihapon? Wala igsuon. Naara na suna-suna sa tao nga diin kinsa ang santos kay ang dinhi sa Biblia manggod kumingon kag santos igsuon kadtong mga tao nga mga tinawag. Tanan nga mga tao nga nagpatalingog sa pulong sa Ginoo, gitawag usab sila og santos, no? For example, dinis Efeso Kapitulo 1, versikulo 1, nagingon, si Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa kabubuton sa Dios, nganha sa mga balaan nga anaa sa Efeso. So, nganha sa mga balaan nga anaa sa Efeso, usa may balaan santos. So, imo makita nga ang mga brethren, gi-address ni Apostol Pablo nga mga balaan. Di ba, usahay mag-ampo sa dako nga simbahan nga inyong gipasakupan, mag-ampo kagyud tas mga santos, o santos, kaluy kami, o tabangi kami, santos. Di ba? Now, imo makita nga dinhi sa Biblia naay mga santos nga gitabangan. Naay mga balaan nga gitabangan kay naepektuhan sa mga gitawag na tuog mga kalamidad, no? For example, dinhi sa unang Korinto Kapitulo 16, versikulo 1. Og mahitungod sa amot alang sa mga balaan, sumala sa akong gitugon. Kung imo basahon pag sumpay, ang mga balaan diri gitabangan. Amot alang sa balaan. Pero sa tradisyon, ang balaan mo'y mutabang sa tao. Mag-ampo sa balaan nga to sa langit o santos, kaya nga naman aron matabangan. Pero sa Biblia na ay balaan o santos diri nga gitabangan.
Wala magunato masabti mga pinangga. Magingon gani ka og santos, meaning to tanan nga mga magtotoo gitawag og santos or balaan. Kay kana sila mga tinawag sa Ginoo og mga nanagbantay usab sa sugo sa Dios. Okay? Daghang salamat nga na Ritoya Nano Jr.